sa atong unang pagbasa, si San Pablo na kanhi manglulutos sa nagsunod ni Kristo o iya pagani yung gipapatay ang uban, naghisgot siya nga ningon siya, mas para kuno niya, mas maayo pag kay tungod siyang kasubo para sa mga Hudiyo, ningon siya, tungod kanila palabihon ko nga tungluhon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Ang pasabot ni San Pablo, tungod siyang kaluoy sa iyang mga kaliwatan ng mga Hudiyo nga maogyoy gipakatawhan ni Kristo o kaliwat gyud ni Kristo nga mao ang atong Mesiyas, gusto si San Pablo nga tungluho na lang siya o siya mo'y silutan sa Ginoo tungod sa ilang pagsalikway ni Kristo. Si San Pablo nga nagsalikway ni Kristo sa sinugdanan, nakaamgo nga si Kristo gidi ay ang manluluwas. Lingi ako nung naimong tupad, ing na si Kristo ba'y manluluwas ni mo? Mutana. Ing na kunwa kay bugas, si Kristo ba'y imong mahuna-huna o ang tigpautang og bugas? Kun magtanaw ka sa imong estudyante nga di na gid nimo magastuhan sa college, maghuna-huna ba ka ni Kristo? Oh, muari dayon kas pare. Ana. Ang kalibutan karon wa na magtan-aw sad ni Kristo nga manluluwas. Ang gitan-aw ron sa kalibutan ang kwarta ug ang armas maoy manluluwas. Mga kanadeng na nagubat karon, kwarta ug armas. Mausad na ang gibuhat sa ato dinhing nasod, bisan gani panahon sa eleksyon, kwarta ug armas ang maglihok aron mudaog maluwas. Nay uban sa Hinoon nga Ginoo sad ang ilang sandigan. Nya ngano man nga ang mga Hudiyo nga matod pang San Pablo, naa ninyo ang kasabutan, naa ninyo ang propeta, naa ninyo ang kaning pagtudlo sa sakto nga pagsimbas Ginoo, nganong ila manong gisalikway si Kristo? Si Kristo maoy ilang gipaabot nga Mesiyas, pero pag-abot na ni Kristo, wa na nila dawata. Kining atong giingon nga tubag diri sa Salmo nga daiga ang Ginoo Jerusalem, wa na gid sila mudaig ni Kristo, labi na gid ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Og ngano man hibaw mo kung sa rason ay mo katog-katog diha, nahibawa mo on sa rason? Wa. Mo na, liwat mo. Si Kristo diri, sige pangutana, wagin mo tingog ang mga Pariseo, kamo puparihasan mo. Di mo tingog ang pangutanon. Ing na lang kung, wa. Ing nasan na, o, oh, nahibaw. Ana, okay, nahibaw mo, wa. Ay, klaro eh. Ang rason nganong kita o katong mga Hudiyo dili makadawat ni Kristo tungod kay di man sad sila makadawat sa mga tao nga labing ubos, the least ones. Kana bang mga tao nga hugaw, masakiton, kriminal, gikasprisuhan, kawatan, drug addicts? Ana, kadawat mo ana dili. Sige, mudawat mo dili. Mga bakakon, mga libakira, mga tigdaog-daog, mga tulisan, mga rapists, mga child abusers. Kadawat mo ana dili. Ha? Moingon gani kang dili, automatic, di sad ka kadawat ni Kristo.
Oh. Kay ngano man, ningon mas Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos, mao'y inyong gibuhat nga rin ako. Mao na siya. If you want to become the greatest, you must be the last and the servant of all. Kay mao man ay kinabuhi ni Kristo og ni Maria. Gidawat ni Kristo ang mga dato, gidawat sa ni Kristo ang labing ubos, mga pobre. Gidawat ni Kristo ang mga buutan, gidawat sa ni Kristo ang mga buangon. Di ba? Ang mga buangon, nagsigig atake niya, iyang gidawat. Ang mga buutan, siging paminaw niya, iyasang gidawat. Ang mga buangon, siging kulata niya. Ang mga buutan, sige sang hilak, gatanaw, nagikulata siya. Iyang gidawat ang tanan, wagi reklamo. Di ba? Ang mga kriminal, may patay niya. Doon na sa kriminal, may ampo niya. Iyang yapong gidawat, wagi siya reklamo. Ana, ngilingi ay montupad na mudawat kag ex-convict. Ingna ba? Oh, nawa. Nya kusog itang muampos. Ginoo, ilikay in taon kus kadautan. Ginoo, ilikay in taon mis kadautan. Yung Ginoo, aron malikay kas kadautan. Higug maa ang mga dautan. Mao na. Aron sa atong paghigugmas mga dautan, matakdan sila sa atong kabuutan. Di mahimo na silang buutan. Di man pwede nga magsige lang kay kung magika Ginoo mo bitanang sige tag sunod anang mga kusog kayo mo healing, kusog kayo mo deliverance, kusog kayo kana mga exorcist, maayo man na, pero kana na lang sa gyud imong gukuron nga ingnon dayon ka pag bendisyon dihag asin, pag bendisyon dihag tubig nga isablig nas imong balay, kung kana na lang sa gyud imong gukuron si kagdaan ng binalde nga asin, siging daan ang ginalon na tubig, siging anak ay malikay yukos mga peligro, buangon ka. Di ba? Instrumento rana, pero dili na maoy tanaon sa pagbuntog ni Jesus sa mga makasasala, sa pagbuntog ni Maria sa mga makasasala, wa siya magdag asin og tubig. Katong naglansang niya sa cross, gisabligan bagoto ni Jesus og asin og tubig. Wa, ang iyang gihatag gugma, pasaylo o pag-antos hangtod sa kamatayon ang pagpaagas sa iyang dugo. Nabtay mo ingon ako, Drib, pabindisyog asin. Yung siya, Pader, ako nang pabindisyonan kay para ako nang i-sablik dito sa akong kwarto kay daghan kay kong kahibungan, maglisod kong tog. Nako niya, wa nag-ibaligi ang asin. Bahas na sa atong bendisyonan. Ingon ko nga, ayaw ana. Sakto man na siya. Pero ayaw diha ka-attach. Ayaw ka-attach ana. Sa uban, ingon ako, Pader, gusto kita ako magpa-deliverance, pero layo man kay kustanan, layo man kay Father Darwin, layo man kayo mga exorcist. Saon manin ako eh. Hindi naman ko katog. Ako sang giingnan, ay nalagkatog. Ni siya niya, kung di na ko matog, mamatay ko pa din ako, kamatay lang. Ano man di ay, o, muadto ka sa mga exorcist, muadto ka sa mga tig-deliverance, din agad ay ka mamatay. Ni siya kalain, sa di mo pa din, oy, lahi yung kanila, ikaw, imog yung kumpat yun. Ako, kana, muna'y sakto. Kaya ang kahadlok sa kamatayon, maunay unang timaan nga ang yawa naghari sa imong kasing-kasing. Ug nganong di man ta mudawat sa labing ubos, labi na ng mga criminals, hadlok tang mamatay, hadlok tang kawatan, hadlok tang daog-daogon, hadlok tang bugal-bugalan. Si Kristo niingon, bulahan kamong gilutos, bulahan kamong gibugal-bugalan, bulahan kamong gipatay, paglipay kamo og pagsadya. Di ba naman na sa 8 Beatitudes? Mao man ay katapusan? 8 Beatitudes ba? Mateo chapter 5.
Nya perti mo na itong likay mo ng kuha ng mga asin, mga lana, mga panapton, halapahi diri, halabugkos, Diyos kuhan, sawit, anang uban pa diya. Di man na siya sayog, pero maatats na kaana, gitawag na nasan siya, o fanaticism, fanatic na ka. Di na na faith. Kaya mo na nang gihimong anting-anting nga majiko nako pagwagtang ang mga kadautan sa kong kinabuhi pinaagi ni ini padir pandungi ko sa imong kamot na kung ano man na ako'y cancer na kumain tagma stage 4 uy simbako padir simbako nako oh to ana labaw panas cancer ang imong kahadlok kanang imong kahadlok labaw panas cancer mo na daiga ang Ginoo Jerusalem. Ang makadaigras Ginoo ang kanang way kahadlok. Nga naman, the Lord is my shepherd. Ang samayingan, there is nothing I shall want. Bisag maglakat ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y gikahadlokan nga dautan kay anaa ka man sa akong kiliran. Di ba? Psalm 93. Muna'y gisulti. Bisan pagpalibutan ko sa akong mga kaaway, imo kong hikyaran o lamisa, o imo kong pakanon, taliwala sa akong mga kaaway, ganahan mo mukaon ang imo mga kaaway, gadag pusil. Gana? Ha? Adto ka sa Israel karon, adto ka sa Gaza, siging binumbahay, ganahan pa ka maglutog humba. Nya kaon na kagmaayo, kalami, ya sige, buto-buto na, sige, anab, galibot, yung kayo, ganahan pa ka mukaon. Basaha ang kinabuhi sa mga martyrs, sa dihang gitorture sila, nagsigi sila daig sa Ginoo, nagsigi pasalamat sa Ginoo. Bisa na nga to, mismong unang santo, si San Lorenzo Ruiz, sa dihang gitorture siya, niingon pagid siya, bisag tagaan pa kong 1,000 kakinabuhi, balik-balikon ako sa paghalad sa Ginoo ni ining paagiha na wa ang iyang kahadlok. Nga naman, andam siyang muhigugma sa iyang mga kaaway. Kanabitang niingon si Kristo, higugmaa ang inyong mga kaaway. Love your enemies. Kanang enemies, mauna ang mga least ones. Ay, gipost karon sa among group chat sa usas akong kaubang pari nga dito sa laing nasod sa Amerika na ana dito'y obispo nga 10% kuno sa iyang mga parukya iyan ang i-close or iyan ang emerge na lang nga naman wa na'y mga pari nga ningon ang mga pari di na patabang kay wa na sa'y manimba kami mo'y muabli sa simbahan kami na san mo'y mumisa kami ra sa'y tambong sa misa wa na'y musod sa simbahan amo na lang ning isira. Nga kung gibasa ang pipila sa mga comments na any comment dito, nga nung mahadlok man mong mumisa, guway mo tambong, padayon lamog misa, nga pag binuutan mo, higugmaan ninyo ang mga kabos, higugmaan ninyo ang labing ubos. O nga, pag fasting mo, pag abstinence mong mga pari, ay mo pagsigig pangwarta, ayaw mo pagtago dias inyong kwarto, ngadto mo sa mga taong nanginhanglan, tabangi sila, nga pag misa mong maayo, and I will assure you, magpunsisok ng tao diha pagsod sa imong simbahan. Ayaw mong kahadlok, mga pari, kamong mga obispo. Naku, kinsa kaning tawhana? Mas pari pa siyang manulti kaysa mga pari na mahadlok na guwa na imong simba. Ako bitaw din, kuyawan man kong mag-uwan, kay tulo na malang kabuk mo simba. Naku, kani, alkansi kita ni. Ana, pero akong giusab ang akong paradigm, niingon ko, ang akong pagmisa nakahatag ni kaayuhan sa tanan na wa mo simba karon mao ni ako ning padayonon. Ah, mubalik man sa simba. Kanasang mamaligi akong slat, sige yung tagbaligi ang slat, nga igtanaw na ko, way halin, mingon din ko, handlok ba ako? Iyay, kung saon ka nirong project, ah, padayon o baligya, ah, mahalinan man sa ayaw kahadlok kay Ginoo mo itong kuyog. Kanang kahadlok, maonay iya siyawa. O kung sa may buhaton siyawa o mahadlok na ta, iyang isira ang atong pagtuo. Ang pagtuo mo igigamit sa mga misyonero nga muadto sa mga lugar nga wa pagyoy katoliko.
nga ni daghan ang Katoliko sama dinis Pilipinas, sama nganha sa mga laing countries, Africa o uban pa, China, Japan, nangamatay ang uban sa pag-adto dito. Wap ato'y manimba, karon daghan ang musimba. Pasabot, dili ang pagsira sa simbahan, mao'y atong buhaton tungod kay wa na'y musimba. Unsa man, ang pari, mao'y magsigig simba, mao'y magsigig antos, ug motsuroy ngadtos mga balay nga di na gana o mga katawhan nga di na ganahan mo simba, aron makafeel sila nga naa pa di ay spark of faith. Matud pa ni Kristo, ayaw palunga ang nagka-awk nga suga. Palungon man Hinoon. Pareha sa ninyo, kamong uban din eh, nanagan mo o politika, napildi mo. Unya, madiscourage na kag-serve sa barangay. Kay tungod napildi ka, ayaw. The more Hinoon nga magsigi kag-serve. Nga naman, ipakita nako nga dili ang inyong pag-elect nako maoy tuburan sa akong paghigugma ninyo. Kung dili, daan na ning akong gugma nga naa para ninyo. Inyo kong dawaton og dili, isip official sa barangay, di na makapausab sa akong pag-alagad ninyo. O, di ba? Nothing gonna change my love for you. Muingon, manong uban, sabay layo ko eh. Buangon ka. Yawa ka. Di ba? Nahiling niya imong tupad, daog imong kandidato. Ngayon ganit, pildi. Ayaw lang ka-discourage. Pildi ka sa butar. Daokas trabaho. Na siya. Mas nindot ba yatanaon ang napildi nga kusog mo trabaho kaysa midaog na nagpatayhad-tayhad lang diha sa opisina way nahimo. Di ba? O na, ato ning buhaton ang gitawag og pagtuos Ginoo. Niya on sa may pagtuos Ginoo, unahag yung wagtang ang kahadlok. Na ay asawa mo ingon ako, pader din naging matabang ang akong bana, sukad sa unang adlaw sa among kasal, hangtod karon pulos kasakit ang gihatag, migrabi naging pader, kay nanakod na sa among mga anak ang kagubot, kay ng among anak na dagko na, naglibog na kinsay sundo na mong duha. Muna pader, ako na lang gining hunongo ning kami niyo una, hapit na mo 40 katuig. Nakuha, hapit na kamo 40 katuig, imo na nung hunongon. Isa di na matabang pa din, nigrabi na. Nako, basig ika mo inigrabi, dili ang imong bana. Ika'y nigrabi, ang imong, saan? Ang imong pagka-selfish. Ang imong pagmahal sa imong kaugalingon, nigrabi na. Maunang di nakaganahan nga way magmahal nimo. Ang gustos Ginoo, selfless. Selfless. Kanang dili nakamaghunahuna sa imong kaugalingon, ihatag ang tanan ngadtos imong bana. Hasta na nang imong lawas nga iyang kulatahon, ipakulata. Kanang imong kwarta nga iyang iwaldas, ipawaldas. Kay bulahan kamong mga kabos. Kanang imong mga anak nga ni kontra nimo ang uban, dawata. Kung ila kang ludan o patid-patiran, dawata. Hilak dahin siya, di madapad yan ako, yawan on ka. Pagkataon tauran na naman yung lumang, yawa dahin ko, ani pa din ako, oh. Ang imong bana, padong na nas impirno. Ang imong anak, padong sa impirno. Karon kay naglagot naman ka, magkuyog mong tanan. Di ko gusto mato ko sa impirno. Maubitang mubuwag ko, kaya di ko gusto mato sa impirno. Haay mo ng buwagan, maimpirno na noon ka. May pag-imo ng higugmaon, kay malangit pa ka. Nag-anaman na, sa sige na mong istorya, nag-anaman, kasayag ang iyang naon. Hala, padir, no, mauday na. Nindot ba ya, padir, nindot. Ako niya, isa, ako ng pamalandungan. Ako, sige, ambot kagbuhi, pabaturon siya. Okay ba? Wanam, saan mo balik? Oh, na. Okay, okay, lingi ay mong tupad. Ang nasugod ka ron, di na tamahadlok mo palit og slat. Ang na ba? Yung tupad ba? Ah. Salamat kayo ha sa namalit og slats sa atong holy pads. Ang atong halin niabot na as of yesterday og
93,885 ka-slots. Oh, pagpa 6,150 na lang. Karoon na lang ng November 7 kutob. Si Harog din ni Mahorot. 6,000 na lang. Anong mura ba mong ikuyawan? Ang dinhis atong parokya, 64,038 ang atong halin. Nga dito sa ACCRs, ang komisyon yun sa mga charismatic na mo'y nagdumala ni ini, nahalinan sa sila dito 29,847 as of yesterday. So, gitotal ang tanan, 93,885. Kanindot ani, kinsa man ni silang mga tawhana, ang uban na to, wa kaila, ako wa sa ko kaila, pero wa sila mahadlok na muluwat, mubuhi sa ilang mga kwarta para sa simbahan, para sa nanginahanglan. Wa sa sila mahadlok, iwaldas niya ning Padersiano, iwaldas raon niya ni nila, pero ang ilang gihuna-huna, muhatag ko tungod kay naay panginahanglan. Kita kusog mong kita mo analyze, sa sige na tong analyze, mahadlok na lang noon ta, sa sige na tong analyze, mubak out na lang noon ta. Ayaw analyze ha, tuuhi na kung naadihay panginahanglan, hatagi sa imong gugma, hatagi sa imong pagtuo o paglaom o mabuhi na. O nang nindot kaayo na dinis atong parukya, o nasa de ko'y update nga arang-arang, ang atong DSAP, 76 na ka-slots sa gi-pledge na ato nang nadawat, actual cash, 19 na lang ka-slots na pledge, wala pa nato madawat. Niya na pagihapoy 45 ka slots na open available, di ba? Kanindot ana niya unsa man ni siya sign nga dunay mga taong na ipagtuo makapabuhi ni. Yes, mugamit ta sa mga instrumento sa pagtuo sama ng pagrosaryo, kanang exorcism, deliverance, unsa pa na diha gamiton anato. Pero dili na gamiton out of fear, gamiton na out of faith. Nga kung wa may murag ipikto, kay naagihapon ang kasakit sama ni Jesus, nga sa sige niyang higugma, siging tabang sa mga kabos, ang bugti hinoon, gilansang siya sa cross, kinahanglang andam sa taana. Maunay gitawag og total package of faith. Kanibitang akog siging tudlo din he, ampo, alagad, antos. Mauna siya'y total package of faith. Mag-ampo ta, niya mo alagad sa ta, niya kunway ipikto nga positive, mo antos ta. Niya balik na sad, ampo, alagad, antos. Kaya naamang gina sila. Ang uban ko na to, mag-ampo, nga wanay pag-antos. Dili, oy. Mag-ampo ta, nga makapadayon ta pagsunod ni Kristo, bisan pag naay mga pag-antos. Gani, ang nindot yod, malipay tag naay pag-antos kay makapadligon, makapalawom na sa atong pagka-Diyos nun. Sige, manindog na ta katong gustong mo antos.